Isaiah 59. Ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas, ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Kay natina sa dugo ang inyong kamot ug nabulit sa pagkadautan ang inyong mga tudlo. Pulos bakak ug dautan ang inyong gipanulti. Walay usa kaninyo nga miatubang sa korte sa matarong nga paagi, o may midangop sa hukmanan sa matarong nga tuyo. Misalig kamo sa mga pangatarungan nga walay unod, pamakak ray inyong nahibaluan, naglaraw kamog dautan ug misangkot kini sa kalautan. Naglumlum kamo sa mga itlog sa bitin ug naghimog balay sa lawa-lawa. Mamatay ang mukaon sa inyong itlog ug kon bukon kini mugula ang usa ka bitin. Dili mahimong sinina ang balay sa lawa-lawa. Dautan ang inyong mga buhat ug ang kabangis ray inyong nahibaluan. Magdagan kamo aron pagbuhat og dautan ug ipakasayon lamang ninyo ang pagpatay. Lunlon gayud dautan ang inyong hunahuna ug bisag asa kamo paingon. Magbilin kamo kadaot o kalaglagan. Wala kamo makailag unsay pakigdait o mutamod sa hustisya. Gihimo ninyong baliko ang inyong dalan ug ang musubay niini dili gayud magmalinawon. Miingon ang katawhan, halayo kanamo ang hustisya ug dili gayud moduol kanamo ang katarong. Nangita kamig kahayag apan kangitngit ray inaamo ug naglakaw kami sa kangitngit. Sama sa usa ka buta, nagkarap-karap kami subay sa paril, mahidagma kami bisag udtong tutok. Ug ingon kami sa mga patay na alang ni adtong mga himsog pakaayo. Mungulog kami sa masaoso ug magsigi kamig agulo ingon sa mga salampati. Nangita kami hustisya apan wala kami nakit-an. Nangita kami kaluwasan apan layo kini kanamo. Kay daghan na kaayo ang among mga sala ug kini misaksi batok kanamo. Dili kami makalingkawas sa among kalapasan ug nasayod kami sa among mga sala. Gisupak ug gilimod namo ang Ginoo ug wala na kami mas musunod sa among Dios. Pagdaog-daog ug pagsupil ray gihisgutan namo, hiwi ang among panghuna-una ug bakak ang among gipanulti. Gisalikway namo ang hustisya ug nagpaantaw na lamang ang katarong. Ang kamatuoran napukan didto sa mga plaza ug dili gani makasulod ang katarong. Wala nay kamatuoran ug isipong tukbonon ang mulikay sa dautan. Nakita sa Ginoo ug nasuko siya nga wala nay hustisya. Nakita niya nga wala gayoy tawo nga nagpakabana ug natingala siya. Busa gigamit niya ang iyang gahom ug katarong aron pagkabot sa kadaugan. Gisulob niya ang katarong ingon nga sa lipod sa dughan. Gikalo niya ang kaluwasan sama sa helmet o gibisti niya ang kadasig sa pagpanimalus. Silutan niya sila sumala sa ilang binuhatan, mahiagom sa iyang kasuko ug panimalos ang iyang mga kaaway. Panimaslan niya bisan gani kadtong nagpuyo sa kapuluan. Sa ingon, kahadlukan nila ang ngalan sa Ginoo didto sa kasadpan ug ang iyang himaya
kahadlukan nila didto sa silangan. Moabot ang Ginoo sama sa baha nga gihuyop sa iyang hangin. Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan, "Moadto ako sa Jerusalem aron pagluwas kaninyo nga naghinulsol sa inyong sala. Sa akong bahin mao kini ang akong kasabutan nga gihimo uban kaninyo, ang akong espiritu nga anaa kaninyo ug ang akong mga pulong nga gipasulti ko kaninyo. Dili gayud mawala diha sa inyong baba o sa baba sa inyong mga anak ug mga apo sukad karon ug hangtod sa kahangturan."